Hi guys, nako dire sa among lote, among bukiran, buhay probinsya. Dire nang hagdaw. Ang suri-suri, gitanaw na ko akong malube. No, ada kang laktaw sinang gian oh. Among lube, dagko na ang uban nagdaot. Oh. Guwapa kay siya. Pero ang uban daot din sa kay maayo aning nga daot ba sa maayo i-spray ani nga daot ang uban ani oh daot siya nga kuan ang iyang mga laya iyang dahon sa kay maayo ani i-spray kaluoy sa akong lubi oy. Uban, guwapa ang uban daot. Daot. Tagsara pa subay. Ay dagang laktaw-laktaw. Manghagdaw na lang taan ni. Manghagdaw. Karelit pa mo anang manghagdaw mga higala. Ganang mahagdaw baka nang muhaog na ilaktaw sa pagsanggi. Mo na manghagdaw. Mo na mong trabaho sa una. Kasamad ng gitawang kong panghagdaw. Karon, nagsuot-suot ko dire kag gisubay ang mga tinanom. Sana man oy. Asa raman to. Darang avocado. Ang avocado. Darang avocado. Darang avocado. Gisapawan to biyabas ba yun tarang. Nako na oh, avocado. Oh. Sa isa dito. Ano among kabilin. Napay lubi. Daot gihapon. Nagsakit gihapon ng lubi. Oh. Oh. Daot gihapon dahon. Oh. Kaluoy sa akong mga tanom. Ito isa ka avocado. Apa o lubi. Tiguang na ta, pero banano, manalo na sa mga apo. Minta kasi makaabot pa taning mamunga ni, dako na rin isa ka avocado. Oh, dako na. Ang lubi. Daot. Ano nga daot man ni, oy? Kaya mga yung i-spray ani. Nay uban guwapa nga lubi ang uban daot. Ani oh. Daot gyapon dahon. Ang arang na lang. Sabi na nga sakit man ang mga lubiha oy. Pa oh. Oh. Sakit gyapon oh. Saan ang dahon? Ay, ang among karaan nga balay, kaluoy. Kaluoy, yes, balay. Balay nga is ari. Nice. Ang taong balang karaan, hugno na. Ganda piras nang gipuyo diri. Mga mais. Uy, pangusikan man eh. My
God. Matang daga na hagdaon yun.